Hapsay ang gihimong filing sa COC sa Dakbayan sa Talisay na matikdan sa local COMELEC office na nag-una og file ang mga independent candidates. 99 na ang nakafile sa ilang COC na po alang sa pagkakapitan o 89 alang sa pagkakonsehal. Ryan Sorote, Suginlimi. Wa pa nangabli ang buhatan sa Talisay City COMELEC, nag-atang na ang slate ni Lawaan dos Barangay Captain Buenaventura Teleno. Matod sa kapitan nga misayo sila aron di sila maabtan sa pagdungog unya sa bot mo dagan sa piniliay. Amo ginigi sabotan nga mo sayo mi kay aron dili pa kayo busy maka huot na sa donya mas may na mauna ta. Sud sa oras nahuman ang pag-file og COC sa grupo ni Cap Toleno kay hapsay man ang proseso nga gipatuman sa COMELEC Talisay. Nami receiving committee, sir. So, ang process namo from receiving, then checking, and then stamping, then encoding sa mga filers. Then ako ang last ako ang releasing. So, murag pas-pas mo systematic. Madam, nagsapo na sir. Namatikdan sa election assistant nga kasagaran mag-una og file kadtong mga independent candidates o gikan sa mabukirang barangay. Karong hapon, mas midaghan ang misumiter sa ilang COCs. Dunay 22 ka barangay ang Dakbayan sa Talisay. Ryan Sorote, News 5. Sa Dakbayan sa Mandaue, ni mga mo kandidato pagka-barangay kapitan may file sa ilang Certificate of Candidacy alang sa barangay elections. Samtang tulo na lang ka mga barangay ang wala pa makahatag silang pundo alang sa barangay elections. King Perez, Suginlimi. Hangtod alas 4 karong hapon, 36 ang mi-file sa ilang COCs. 5 niini alang sa pagka-barangay kapitan. Matod sa election officer nga kadaghanan mo file ang duha ngadto sa tulo ka adlaw sa dili pa ang deadline. Oktubre 17 ang deadline sa pag-file sa mga COCs. Kailangan sila magpaabot pa dong sa last few days. Unya, ang uban po na murag mga tinuhuan, mga fungsoy-fungsoy. Dugang ni Gihilde nga wa pasab sila'y na matikdan nga angayan nga mahimong area of concern sa Mandaue. Samtang tulo na lang ka mga barangay ang wa pa makahatag og 10,000 pesos nga funding alang sa barangay election. Kini ang mga barangay Tipolo, Upaw ug Tabok. Ang election code nagmando sa mga LGU nga mugahin og dili ubos 10,000 pesos alang sa piniliay. Gani kuwang pa ang gigahin sa 27 ka mga barangay sa syudad. Matod pa ni Gihilde, mukabat ngadto sa kapin usa ka milyon pesos ang ilang magasto sa barangay election sa Mandaue. Gipaabot pa sa COMELEC ang dugang pondo gikan sa lokal nga kagamhanan. Si Mayor Jonas Cortez misaad nga mugahin og pondo alang sa piniliay. We are hopeful na makakomply sila before the deadline. Kaya maumansad gina ang nakommit sa ato ang EDC President. In fact, ang ilahang ingon is ongoing ang pag-process. Wa pa lang mahumad. Giawag sab ni Gihilde ang katawhan nga muapil sa pagbantay sa mga kahiwian nga himuon sa mga kandidato sa eleksyon. Lakip na niini ang eksaktong pagbutang sa ilang campaign poster sa mga designated areas. As to sa katawhan, ang ilaha is kanang to choose wisely ang mga leaders nga mo govern gid sa ilaha for the next 3 years. And dili lang ta moingon nga mo reklamo ta kay tungod ang mga leaders nga nabutang sa in power no wa ta makauyon. King Perez, News 5. Gikan sa 29, mikabat na sa 44 ang gidaghanon sa mga barangay nga gipaubos sa election watchlist of areas sa COMELEC. Chinky Baguio, Suginlimi. Gibutyag sa Regional Intelligence Division sa PRO7 nga kasagaran sa mga naisgutan nga barangay, ilabi na sa lalawigan sa Negros Oriental apektado sa local communist movement. Sa maong probinsya, gitala ang 16 ka mga barangay sa syudad sa Gihulngan, usa sa Dakbayan sa Tanhay, upat sa lungsod sa Siaton, unom sa Santa Catalina ug usa sa lungsod sa Valencia. Samtang sa lalawigan sa Sugbo, upat gikan sa San Fernando, duha sa lungsod sa Dumanhog, duha sa Tuburan, duha sa Tabuelan, usa sa Dakbayan sa Bugo, ug usa-usab sa syudad sa Lapu-Lapu. Sa probinsya sa Bohol, tulo ka lungsod ang gimonitor karon sa kapulisan, ug usa-usab sa lalawigan sa Siquijor. Dini sa Cebu, ang katong 11 kabok na akong nganlan, nasulti nga barangays, kuan lang to sila, dunay indication or dunay presence of intense political rivalry.
Sama sa nasabutan sa Regional Joint Security Coordinating Council meeting, pipila ka mga pulis ang gikatakdang ibutang sa naasoy mga lugar aron may mubantay sa seguridad atol sa piniliay. Mutabang sab ang mga sakop sa Central Command isip augmentation troops kung kinahanglanon. Ato ang pag-assess sa ining mga election watch list of areas, basihanin nato sa ato ang mga deployment sa mga tao. So, gani sa mga reports sa mga provincial directors o city directors, ilahaning assignan og medyo ubay-ubay nga mga pulis. Matod sa RID nga posible pang madugangan o makuhaan ng ihap sa mga barangay nga anaa sa election watch list of areas. Jinky Bargio, News 5. 10,000 pesos nga gitunol sa barangay Busay ning Dakbayan ngadto sa Comelec alang sa ilang election contribution gisalindot. Ang rason, gusto sa Comelec og full payment. Apan ang kapitan sa Busay mirason nga wala siya makuot nga 153,000. Sugin limi, Andrea Patenia. Tag misa labing minus nga 10,000 nga mo giandam ng checking gihatod to nga ri pan wa lang to makaning resibo so mo lang gibalik na sad namo. Usa si Busay Barangay Captain Yodi Sanchez sa mga mituman sa council resolution ni Association of Barangay Councils President Michael Ralota nga nag-awhag sa tanang barangay sa syudad sa Sugbo sa paghatag una og down payment nga 10,000 pesos ngadto sa Comelec alang sa ilang election contribution. Kini hangtod nga di pa maaprubahan ang supplemental budget sa City Hall nga naglakip sa 14.7 million pesos nga allocation alang sa election contribution sa mga barangay. Apan wa kini dawatan ni Comelec Cebu City North District Election Officer Attorney Marcel Sarno kay full payment ang ilang gikinahanglan. Ug kung di sila makahatag niini hangtod sa deadline karong Oktubre 18, masilutan gihapon sila sa election offense bisan og mihatag og down payment. Full payment dili man na siya partial performance of obligation does not constitute full, does not constitute nga kanang moratag ana performance of obligation, di ba? Og natay obligasyon tagaan ta og nakay obligasyon 20 pesos, tagaan tag 10 pesos, does it mean that you comply your obligation? Apan mato di Cap Yodi, wa na gid sila'y makuot sa ilang barangay funds gawa sa 10,000 pesos. Nasayran nga 153,000 pesos ang gikinahanglan nilang ihatag sa Comelec. But unfortunately, di nang paigo sa muang budget sa mga maintenance and other operating expenses ug asa mi manguha. Bisan sa akong discretionary fund nga kuhaon ta nako nga aron mo ako ihatag ngadto di na sad paigo kay gigamit na sad sa panihapon to mga kalihukan, gigamit og mga social activities na to. Iyang sugyot, padadandaan og memorandum ang tanang barangay kabahin sa ilang financial obligation sa eleksyon sa di pa sila mupasar og budget proposal. Apan tubag sa Comelec, responsibilidad sa barangay officials nga basahon daan ang balaod. Nihangyo usab si Cap Yodi nga gamito na lang ang pundo sa ABC hangtod nga di pa mapagawas ang financial assistance gikan sa syudad. Apan daw di magkahiusa ang ABC tungod sa managlahing partido sa mga kapitan. Gani mi padayag og kasagmuyo si Sanchez nga wa siya imbitaha sa ilang General Assembly karong adlaw nga gipahigayon sa usa ka resort sa lungsod sa Sogod. So dapat ato tong tabang plus amoa, plus ABC, plus sa city, at least dako mig matampong ato sa Comelec. Now karon wa jud ko nila pahibaw nga doon na sila General Assembly karon, no? Og naa man ilang General Assembly ngadto kuno ang ibawan lang nako sa ubang mga sources ngadto kuno sa Alegre Beach Resort, adili na assembly junket. Suway nga gi-contact sa News 5 si Kapitan Ralota apan di kini makontak ug wa pod kini mitubag sa among mga mensahe. Andrea Patenia, News 5.